Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios. Revelasyon Kapitulo 20, versikulo 22. Kung magisgot ta og simbahan, magpunting yun na. Dili sa building nga padagkuay lang paanindutay. No, ang simbahan mao ang katawhan sa Dios. Diin ang tanang miyembro na ning kamot nga mas moduol, mas masuod sa Ginoo kada adlaw sa ato ang kinabuhi. Si Jesus, iya pa maning gipaguba ang templo. Si Jesus naghimo og mga milagro, pagpanudlo sa maayong balita. Gihimo niya ang iyang trabaho isip pare, propeta ug hari. Dito man sa mga bungtod, sa daplig dagat, o bisag asa siya, iyang buhaton, ang iyang gimbuhaton isip sulugoon sa ato ang Ginoo. Mao po ni ato ang buhaton isip miyembro sa iyang simbahan nga balaang katawhan sa Dios.